Kitang tanan adunay kagawasan niining kalibutan. Apan naay mga tao nga muhukom dayon sa panggawas nga dagway ug dili sa sulod. Ug mao kini ang istorya sa usa ka makalilimos nga si Julius. Daghan na po kayong basura karon ba? Tara tayo. Ano pa ning buang diri. Ito nagkini diri sa part ba? Gusto ba ni mahawa ni sila diri? Daghan na sila diri ba? Ay, salamat. Makapaway na yun ko. Kan kaning tukanan ni. Uy, baho. Awa para ko diri. Gara na mo ba? Awa diri, bahuan ni mo oy. Kaya dala kag basura diri. Ipulos, dapat sa inyo ha, bawal mo diri ah. Balik diri ha. Mungal ni bangko si mo ha. Kasing buang nga ni. At bawal na sila diri sa art. Kadisturbog tao. Ba, pamunit ko basura bang ha? Oo, ani mo ay asi punit-punit ka basura dira, hawa dire. Ay, salamat. Wala yung mga badlungon karon. Makarelax ko karon. Sana po ning tawanan ni daigda diri. Tuang man siguro ni. Huy! Nana po ka diri standby ba? Bawal lang mabuang diri mga baho. Awa diri. Awa. Awa. Natulog naman ko, sir. Awa! Awa lang mabuang na baho diri. Natulog na ko, sir. Awa ba? Awa na. Kaya Natulog nga ako. di badlong diri ba? Naglabay basura. Naglabay basura ba? Kung mag-vote maka sa kuha. Ha? Katata na naglabay basura ba? Ako pero hindi mapasok yung dalan ni ba? Mo kay labot diri kay buang mo na. Awa na diri. Mo kay labot buang maka bawal. Sa mana? Katakara labay basura ho, dakpa na. Ikaw ba ganyan kay kibadlong nuna ka pa diri? Siya may naglabay Dakpa na, dakpa na. Ah, dali Baho diri. kayo. Baho ka, baho ka. Buwan na baho. Ba. Tasabot. Ano? Ano ni? Labay basura mo yan labay basura. Ah, ito ako naglabay na imo. Ano ba yakpa? Ano ba yakpa? Mo na naglabay basura. Mo yan labay basura. Ah, ikaw na naglabay pero ikaw dakpon. Ikaw naglabay. Dili ako oy. Kuna. Oh, katakara mo panangin sir. Ah, napliklamo dito ka sa bagas ba buwan. Okay na ka? Laban kay sir na, hindi sa itabangan sir. Hindi na ko to mo di kuan tayo. Ya, ayun dito tadi kay dako to. Lahat. Ya. Cuman
Ang mga usay, gutom na ka pa. Ito na lagi sir. Yun nga, mga kabantay si mga pa na. Yung kagsigihan kag kuan mo diri ba? Masuk kita dito, ngaon ta. Nakay sa ina, palitan talaga sa ina. Ano nga ulit, ugan mo sinunan dito. Palit tao kaning kuan na, makaon nya. Tapay ta sa ina ta.